Nakapasaka na og kaso ang taga-Traffic Enforcement Agency Mandawi Kun Team batok sa mga traffic violators nga naisyuhan og citation ticket apan wala mo asikaso nini. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, gihimo kini sa team tungod kay doon nagpagyud ko ng mga drivers nga wa panumbalinga ang ilang mga traffic violations. Sa opisina sa team na abtanamo kaganihang buntag nga miasikaso sa iyang citation ticket si Norving De La Torre. Mibayad siya sa multa human madakpi gumikan sa traffic violation. Matud pa, di siya gusto nga matingob ang mga balayronon maong mas maayong asikasuhon na dayon kini. Ako isitol ni. Oo, okay. Natagam mo ko atong unagot kay pag renyo nimo daghan mo adto naman mo patong ang bayranan nimo. Imbes gamay ra kag bayranan sa imong renyo. Mo daghan. Kini ang gipahinumdum sa labaw sa team sa tanan nga mga drivers nga kun madakpan og maisyuhan og citation, bayaran dayon sulod sa 7 ka adlaw. Daghan kuno ang wala ra manumbaling niini ug may mga pending nga ticket. Karong bag-o, hingpit nga napasaka sa legal division sa team ang reklamo batok ni atong wala gyoy bayad-bayad sa multa ug milapas na sa 7 ka adlaw nga grace period. 11 ka mga tawo ang una nilang napasakaan sa kaso. Ang katulang nga current nga nakakuan nga ni laba ni sobra na sa 7 days. So sa buwan to sa June ang atong i-file. Panghinaot sa team, asikasuhon sa mga madakpan ang multa kay makadugang sabkini sa koleksyon sa dakbayan. Ug aron dili makabayad, mas maayong mutuman gyud sa mga lagda sa trapiko. Seryoso nami sa among citation sa katong mga violators, no, kay ato nang ipasaka sa fiscal. So ang ako lang advice nga kung naamoy apprehension na apprehend mo, better nga mga niranggi mo sa team office. Ning mga orasa sa sablan ato ipakita ninyo ang sitwasyon dinhi sa University of the Philippines Cebu dinhi sa Dan Gorordo. Nagpadayon ning mga orasa ang graduation ceremony sa class of 2022. Ning mga higayuna sa hinapos nga bahin sa ilang programa mihimo og protesta ang mga estudyante og pipila sa mga graduates dinhi sa eskwelahan sa nagkalain-lain nga mga issues nga giatubang sa katilingban karon. Lakip na sa ilang gipanawagan ang pagpadepensa gyud sa academic freedom, pagpalambo sa katungod sa katawhan, pagpanawagan sa pagpausbaw sa suhulan og lain-lain nga mga issue. Nahimong parte na sa graduation dinhi sa UP ang lihok protesta nga himuon sa mga estudyante o pipila ka mga grupo pagpadayag sa ilang panahom sa lain nga mga issue sa katilingban. Kini ang labing una nga in-person graduation sa University of the Philippines dinhi sa Cebu. Sukad miigo ang pandemya o gani ubay-ubay ang mga graduates karon medyo taas-taas ang ilang programa tungod kay tulo ka tuig nga mga graduates ang mipaso karon class of 2020, 2021 ug 2022. Karon sang tuiga ang nagsilbi nilang class valedictorian lan si Paulo Santos nga nakakuha og 1.187 nga general weighted average. Siya kuno ang nagsilbing labing una nga summa cum laude graduate dinhi sa UP Cebu sukad nga nahimong usa ka constituent university kining maong eskwelahan. Nabuwag na ni siya gikan sa UP Visayas. Nagpadayon ning mga orasa ang graduation ceremonies ug ang protesta nga gihimo dinhi sa UP Cebu. Mo kon latest gikan dinhi sa Dan Gorordo lan. Daghang salamat Nico Sereno.